Nanawagan ang usa ka eskwelahan sa Davao City ngadto sa ilang hingtungdan nga mosalmod sa Brigada Eskwela 2023 sugod sa Lunes. Tumong sa Department of Education nga mahimong limpyo og hapsay mga pampublikong eskwelahan atol sa pag-abli sa klase. Anong report ni Argel, relator. Gipaagi sa rekorida sa mga magtutudlo sa Matina Apaya Elementary School sa Davao City ang ilang pag-awhag sa komunidad sa pagsalmot sa Brigada Eskwela 2023 sugod karong Lunes hangtod sa Biyernes sa sunod semana. Mas gihatagan karon og gibug-aton sa DepEd ang pagpanglimpyo sa eskwelahan, busa kinahanglan gayud og pagtinabangay sa komunidad sa pagpanghinlo aron mahimong andam sa pagsugod sa klase sa August 29. Ginauhag ang tanang ginikanan na muanhi sa school musalmot sa ato ang Brigada Eskwela ug atong Oplan Balik Eskwela. Ang kinahanglan kaayo namo ang tabang sa sumala sa ilahang pagtabang limpyo, pagdalag mga silhig. Gipasimple sa Department of Education ang programa sa Brigada Eskwela karong tuiga kung asa ang mandato lang kinahanglan nga functional, clean and orderly ang gawas ug sulod sa classroom ingon man sulod mismo sa school campus. Nagapadayon sabang Oplan Balik Eskwela, din ana sa sobra 50% na ang nakapa-enroll. Sa 2,134 nga pupil population sa maong eskwelahan sa milabayng school year, gikan kinder hangtod sa grade 6, gilauman nila nga mas taas pa sa maong ihap ang magpa-enroll sa school year 2023-2024. Labi pa nga unang tuig nila nga mag-offer og SPED class. And padayon gihapon na nga mo ang pag-adto sa mga area sa Matina Aplaya po, apil ang dumalag na lugar para dalon gyud namo ang enrollment katong mga walay access sa internet, sa cellphone, dalon gyud namo ang enrollment team dito sa ilang area para dito mag-enrollment. Pipila sa mga nagpa-enroll adlong Biyernes mao ang mga sakop sa Bajau community. Pagpamatuod matud pa sa pagpromotar og inclusive education sa tanang buot mo eskwela. Sa grade 3. Grade 3 isa lang ka buot. Tulo. Tulong mo mga bata. Samtang ang inahan nga si Marieta, nagpa-enroll na sa iyang mag-grade 4 nga anak, aron likay sa gilaumang pagdagsa sa mga magpa-enroll sa sunod semana. Mas okay man gud og sayo-sayo. Kay kung magpa-enroll kag late na, piki na kay sa oras. Magpadayon gihapon ang enrollment hangtod sa sunod semana. Kauban si Metro Awing sa kamera. Ako si Argel, relator para sa One Mindanao.